Asa nung makauban ako? Ambong lo yuta o luluron. Tayo lang sa kanak ko sa yuta sa lululo. Kita yun sila. Kaya ngon sila, wow. Nanay mo kauban ako rin. Bay! Kumalingaw, bay! Lingaw, bay! Lingaw, bay! Ikaw, bay! Kumalingaw, bay! Okay. Ito ng lulo, bay! Ikaw, bay! Hindi ko na ito kasi lulo nga. Puro bag, dako kayo na, bubag na yung tanong. Ako kayo, bay! 5 hektarya, bay! Tanong mo nito, bay! Pahut nga ako itong swimming pool! Sa lulo ko na, may gumawa ng yuta. Grande farm! Ay, farm naman nun! Kwanday! Basta! Kataw nyo, bukit nga ako itong pool dito! Ito na ba? Ngisog ka. Iyo, pagsipa, bay! Ikaw, bay! Sabong, gawin na, bay! Ano? Ikaw, bay! Bantay ko ito gamay ng yuta. Kulatahon niya ka na mo dito. Ano ba? Tara, bay! Tara! Oh, sabay, oy! Waka, bay! Tara, bay! Bay, tara, bay! Tara! Oh, agyuta sa kululo, bay! Welcome to Yuta sa kululo! Makuha na rin! Congrats ko ninyo! Tara! Ayun rin! Lamig yung bagon mo. Pagdali mo! Butan mo nga! Ayo! Nakita mo itong blo? Nakita mo itong blo? Yan ako ibutang ang akong swimming pool sunod. Ano, congrats mo tulog. Kamu, gwardya mo sa swimming pool sunod. Tara! Gwardiya daw niya. Sunod pa rin. Sunod pa! Oh, sige kasi yung kanda yung inunyutang ko. Sa kaabog ko niya. Oh. Ang tagal siya mo man. May na pang Valentine's Day ni mo. Luoy mo kay ka. Tari tagi. Trabay! Nag-video na bay! Trabay! Ambak tabay kasi kuha may nulong. Trabay! Oh. Hindi ko ambak kayo. Mana na tayo. Lisod-lisod. Huwag man dyan pa yung basta ko bay. Ako may tag-iya bay. Oo, wait lang. Kaya numdum ka to sa undaway. Itong vlog na to sa undaway. Itong bulawan ni Giim dia bay. Oo. Oh, to. Dagko naman lagi rin. Kahoy lagi. Oh, dagko na kay. Pwede na bay. Sa bay, store mo na yan. Wala bay kahoy niya bay. Pre kay ka mga kahoy niya bay. Ito bay. Suway kahoy niya bay. Murag mga lagyan ng kahoya. Linggo niya na bay. Oh. Saan ang kahoy ba yun? Saan? No. Kana? Oo. Mana? Kwan? Langsung na si Kaway Unod. Kabalo, magkakaip. Kagkang katul na kong lawas, bay. Oh, nakita ka na yung kahoy na ko, may kawayan. Carbon na. Lula. Oh, kanda, may. Ikaw na, nato daw. Giraw. Nari kapot, Okay, bay. Yan ni Kuya, bay. Okay, asa man na, bay. Kini nga kahoy, bay. Muna gitawag nga nara na siya niya. Ini, muna pangguom, bay, ha. Pangguom ni, bay, pangguom. Yo, pangguom na ko eh. Pangguom na, bay. Pangguom na na. Oh. Pangguom na, nga. Ano eh? Entre. Sambag ni nga gamay pa, sambag. Sambag ng gamay. Pareha ka may dahon ka na. Oh. Ba? Oh, na, hybrid mo na kahoy, god. Kani bay? Eh. Muna gitawag nga sigurilyas. Kailangan sigurilyas tawag. Oh, sigurilyas, bay, gamay, bay, bay. So, ito. Man, ito buang-buang. Oh, trabaho ako. Gini ba yo? Opo, kailan ni bay? Sama siya bay? Muna gitawag nga Ocomelon. Ako kumelo. Katong, iwan na ba? Bago sa ulang ako kumilon. Muna kumilon. Ano siya? Sa puso nga. Ano ba? Muna gitawag nga tangkong ba? Tangkong na sapa. Tangkong nga kahoy. O,
kangkong. Balik na ginabayo. Balik na ginabayo. Oh. Alay ko rin sulod yung iri-ari wa. Tulong iri bay. Okay na ba yun? Takundar. Labay na. Lah. Nalagi. Kuhan mo yun bay. Taras ka na bay. Bay! Hindi mo kauban may letter C bay. Asa may isang kuha na to? Bay! Nanwala. Di maon na yung buwan niya eh. Awan na Kala mo? Yo, abi na ko tersero. Wala. Tarsier ka bay. Lawan. Tarsier! Di ba bay? Kabalo mo kang tumbling ka na bay? Tumbling ka bay? Gila bay? Sampol daw. Giraw. Sampol Giraw. daw. Giraw. Tampol daw. Sampol daw. Buat mo. Oh. Giraw. Buat mo. Ano ka to bay? Ikaw na bay. Ikaw na bay. Ikaw na bay. Ikaw na bay. Abi pa lang kita kabalo. Ugma na lang. Ugma na lang. Ugma. Tidak ako eh. Giraw. Kabalo. Yuta na sa kululoy niya. Di ko kabalo. Giraw. Gusto ko to. Zero ah. Zero. Hindi kong tugpay yapon. Okay kaya ba? Okay kaya ba? Sila na joke ba? Sila na joke no? Joke. Bay, ara mo nga. Asa mo tong swimming pool na may butang bay? Dito na may trato tanto kayo. Gripo, ay ang gripo, ang tubig na ko, gipundo man ako. Yawan, yung parang pino kay dito na. Ay, di mo na pang pantra na dra. Pagkalingawan rin sa tuwa. Sa kalingawan sa barangay Tagukbok, dirikok-kok. Ay, na bay. Ayaw magkuhan. Dito ko no. Yawan. Lulo. Ah, di ah. Balik ka na bay. Morning, bay. Kini bay, bay. Morning, bay. Oh, agos. Kay drama na ko'y butang swimming pool. Pag-asar to ah. Nagagas bay. Tito. Puro yung tago niya. Boy dito ko ro. Oy, Boy. nagagas bay. Ito bay. Dito mo tamay kip. Dito. Tara dito tamay. Dito tamay. Boy. Trabay, uli na tabay. Hapon na ba? Nasa yung sa kuban mo. Oh. Bay, trabay, uli na tabay. Gago, yung mata na. Gago. Mapiang lang ka na, bay. Patay ka na, bay. Sure ba? Ano, bay? Sure ka, bay. Muli na, bay. Hapon na, bay.